89 pesos nga umento sa suholan giduso alang sa mga trabahante sa Northern Mindanao. Si Maris Puyo sa report. Mga trabahante sa Northern Mindanao nidusog 89 pesos nga aumento sa ilang suhulan nunot sa nagkamahalsab nga mga palitunon. Niadtong Biyernes, ang Department of Labor and Employment mipahigayon og public hearing aron tagaan ang mga trabahador ug stakeholders og higayon nga moesplikar sa ilang mga opinyon. Si National Economic Development Agency Director Leon Dacanay Jr. nipadayag nga ang Northern Mindanao nakamentenar sa ekonomiya niini nga mo'y kinadak-an sa tanang Mindanao regions. Apan bisan pa man nagpabiling nagkadaghan ang mga tawo nga kabus. Matud sab ni Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines Vice President ni Candro Borja nga 42% sa inadlaw nga sahod sa usa ka trabahante mapunta sa pagkaon. Kung kwentahon kini sa 306 minimum wage sa usa ka tawo, 128 pesos ang makuha sa pagkaon ug mabilin 177 pesos na lang. Ang 177 pesos ibahin pa sa bayad sa kuryente, tubig, transportasyon o tuition fee ug baon alang sa mga anak. Apan sa bahin sa Department of Trade and Industry, nagkanayon kini nga walay dakong increase sa mga basic commodities. Sigon ni Attorney Fel Lester Villantes sa DTI Northern Mindanao, Chief of Consumer Welfare Division, nga ang maong aumento magdepende sa kapin 95% sa mga gagmay ug medium enterprises. Kung mapatuman ang maong aumento, gikan sa 306 pesos nga minimum nga sweldo, mahimo kining 395 pesos. Maris Puyo alang sa Sun.Star, Pilipinas.